So ayan guys, good morning no. Magluto ay mig niuldog karon og binignit. So nami humay gamay no ato na isagol nya nasad mi gabi nya akong mama ni sayo og galot og kamuti kaya mo isagol. So ato na kuton guys kay ato pa manang hugasan di man nato na pwede nga ato nang ilundod nga nang ilapok. So ayan guys, ato sa nang palutan no. Nya ato dai nang kagdan og lubi nga gamay duha ra ka buok para ay sagol nga tuno. Nya ato nang taguto ng kamuti kagdan dai na tag naglubi. So kaya ato man na siyang tunuan, di ba? So alright, so ayon lata na dayon ang ato ang kamuti ug gabi guys. So syempre human nato hukad na, no. Automatic na siya pakal sa nilan, di ba? Luto na siya guys, inana ra kadali, di ba? Di ba? No, lami kay guys. So si awan ninyo ba? Barog padaan lami na kayo galaway na guys. So kayo kakaon guys, pero galaway na guys. Lamian lagi ginoon guys. Asus mayusip man yung kinabuhi probinsya guys, pero sa ani ra ta guys, pero murag mabuhi ra magyapon ta ani mga kalan-on, di ba? So automatic na guys, hukka dai na. Di ba? Pakals dai ba padulong naman na pakals kay syempre lami ko kay na lami kay na pagkatimpla guys kay butangan ko na natog sugar nya. Gamay na sugar di kay tamis di ba guys? Ga aso-aso pa na guys. Paghuka na og aso-aso pa gina guys. Perti gina sang lami gyud. Laptop kay guys kay nako na lubi, na pili rice, na pili gabi nya. Inana ra man sa kasimple guys. Nga Ricardo sa dalugdog ba o dinuldog niya yung pakas dahil ng manghod guys. So while ga lantaw og TV guys tawhay kay kinabuhi guys while lantaw og TV niya ako ang manghod po der og smile pa siya diya kay ako pa sa videohan guys nga na mo gani siya sa videohan guys ba akong papa remote dayon niya si mama guys di pa daw siya mukaon guys magbulad pa daw siya umay guys kay maglubok na sa niyang hapon ba. Alright, so diri day kumukaon guys akong payag nga wala na human no, wala pa ni na human og atop guys kay kanila gi nga natay gibuhat kong lain guys niya akong mga manalo guys akong mga tanom akong mga gibuhi mo ra na siya guys. So di ako magkaon guys. So right na ako diri guys sa ako ang payag nga wala atop. So kaon na siya guys palpakal na sa giyaha guys. Wa guys tawo na nampit guys, pasensya na mo niya guys. Kay puyop pa guys, init-init ba nagagamay guys. So puyop siya guys. So lami kay na yung paminaw guys tan pas kamera okay kuno kayo guys, okay kuno kayo lami kuno kayo sus Mariusep lami agalaway ko galantaw guys, lami agud kay guys paibog pa sa guys direto mga hatag day pakal-pakal sa giyaha guys no, lami kuno kayo lami kano kaayo mga angkol. Alright, so ayan guys, wagluto na sad mo inyuha da guys no para wakaon mo ba basta galaway mo karon guys ba lami kuno kayo tamis kuno kayo guys sus pastilan luwa-luwa pa mga batang way buot ba paka na sing maayo da guys lami kay paminaw niya guys kay tamis kayo ang dalugdo guys ba o binignit ba niluldog ba inana ka simple guys. So kaon sing maayo so mo na kinabuhi diri probinsya guys inana ka simple pero lami kayo guys, yun ang mga experience kayo ba? So maura to guys, inato ka simple ang dinuldo guys. So salamat kayo guys. Isang baliw, tawag sa akin ng nakararami. Karaniwan na nanggaling sa mga nagtama na